Hi guys, good morning. So ngayon guys ay ato tila mother. Sige panawag sa mother nga wala pa siya upload. Ako nga tuan guys. So, run outside sa balay. Basing natumbahan siguro among wire dito kaya na may nagabas dito dapit sa din niya sa amo. Ako ka na itawag sa kuan. Moris ko. Or tanan baka nag-burn out. Ang tanan burn out na. Batay mahimo. Ganyan na rin nag-burn out guys. Mga ano. Agduwa na siguro ka oras. Alas 11 naman. Hipos sa mga ito na. Ang produkto. Manigig. E baklay rata guys. Wala init. Panagining ko ni Mimi guys. Ito'y hindi na mabilin ko na nagbaklay ko ni. Sunod mang ginang pagbuwan. Sinura siya. Nagbaon-baon kong apple. Ulit ito ka. Sunod-sunod. Maligsan ka diya. Patunga diya. Uy. Patunga diya. Sige. Nakasurvive biya siya guys nga. Dili siya kaon sa luto. Bisa kung sa ibahog sa gamay pa siya. Di siya mukaon. Ang gikuha ni Mimi. Gibuhat ni Mimi. Gigataskin niya iyang ito'y. Pag aksyon na siguro kuan murag aksyon na siya dako-dako kaya pa man kundi siya gilutas pagdala ni Mimi dire nga murag naahat siya ba nadidi pa sa inahan igatasa man ka ni Mimi bigsan yung kanay try cab adaplin ba pababag ikaw niya dito pagabot sintro kaya naidaghan kuan bugnoon yung ka takan dito iro paraplane muna akong badi-badi wala na siya nakaban ganina nila ni Alan o ni Mimi kay nagkuan man ako manggigunitan paraplane yan ay truck kugid bantay ka gid aganan man siya kung sakay sa motor kay tangke man din siya. Di nagikagkabilin dito sa balay ha. Anad magunin ni Mimi pag wanuban yang ito'y muning di nagkabilin ni noon. Ako rin yung ibantayaan. Asa ko paingon tuwa siya sunod. Nagbahog man ko daan sa baboy karon. Pa-snack na ang baboy. Sunura sad siya. Dito siya paingon sa tangkal. Iyar ko tanawaon guys. Tion niya at tulog-tulog siya dito sa kuwan. Tion niya nga manakog panilhig To'y hakaw din yung ulo na yun. Kabantay siya pag lakaw na ako kaya naraman siya sa pirtahan. Sunod din siya. Kung unsar bagay mong kaunon kay pangayo siya. Akong gitagaan dani sa kong gikaon. Wala siya nagkaon. Dali na! Ayaw lagi pagpatunga dana ba kay maligsan ka. Uy! Lah! Lagi! Lah! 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 Ano na? Lah! Ali! Ano din na day? Lah! Nagalindahaw guys. Huwag mo nakadagpayong. Nye. Pagdalito eh. Nagalindahaw to eh. Hala. Patay kita karon. Kusog rabaw. Dili di alindahaw. Kusog na. Basa kita karon di guys. Basa kita karon toy. Hala. Sana. Unsa na ha? Hala.
Hala lagi. Kuha na siya guys. Guys, tubig na siya nga. Kuha ka ng buslot. Ay pahungawan ba ng tinguga na na kay buslot na na. Pag-una-una gid. Pag-una-una gid, maligsan ka din na. Padagan lang ko nimo daw. Hoy! Sabi ko pa magabot din another guys. Hi guys. Mas mother. Mas balance mother. Kuan pa ko kanang obserbahan pa. Bali 1 month. Kuan kanang sa ato matris di ay nay kuan kanang baga daw kog lining. Kung magdugo kuno mato sa doktor, kung magdugo kato daw siya mumipis. Na kay nag-bleeding ko dapat mipis daw to siya. Baga man. Daghan proseso pa. Ha? Sa mga pagkaon, usasad na sa pagkaon na nga di na biya ko na tong pagkaon karon. Puro na biya ininjikan, manok ininjikan. Agad ka ma. Kanto magtapos inyo. Ato itong brown outs. Brown sa inyo? Ganyan na doon nakauros. Brown out lagi. Amot lang. Ato daw si mother sa balay guys. Kabuang nila na pangawat kay Nga naman, kuan man. nag-uwan di ay. Wala na kuan sa inyo. Alin daw man. Hindi na kani. Ato day kununta siya sa balay. Ato nga di ko na-upload ni mong video kay wa man tay. Kurente dito, brown out man, amot nga no ka. Wala na. Adwa na ka oras. Hindi wala ka nag-burnout. Di ka pa maano dani. Ang hipos pasag ko dito daan man, ako naglakaw. So kay Olan guys, nagbagyo na sad. Adaw ko na ibagyo lang sa Naberder. So siguro lang gid ko nakaabot. Matang panyapon karon guys, na dukot na. Ikaw asa dumi? Nawa na pagod na. Pagod. Pagod. Guys, pagod ang luto ni nanay. Yapon ta guys. Anya na sila na luto ila kanon. Sukiwan. Pagod lang sudan, bitlop lang sudan guys, sa islog. Ano sabi? Wala. Pagod. Wala ka nay. Napakasya. Pagod ka na ka. Ulan guys.
Ito, yun, rin mo teacher din, ha? Ayan. Cakap man. Susukir lang, guys. Paap. Kahit pagod man. Hi guys, may hapon guys. Ato ko sa balinguan. Kami sa balinguan guys. Nakaulit naman si Alan. Tanong na ako kay gilantan ko. Kanana mo kung nanabay sweldo. Gilantaan ko guys. Tugbong ko kay basin niya koan. Basin og nanay sweldo daw. Malit ko sa prutas. Wala di akong prutas. Apon lang todo kamok nabilin. Sure ba? Ano ba sulod? Ha? Sulod mo ron. Gapon naman nagsimgot. Kaya ito nga, gapon lagi. Sino mo ito? Ikaw hindi. Ang bago po? Ito sa likod sira. Isa dito kinay. Mimi. Oh, dito rin. Sa ko kasi Alan guys, nagyaan ng itim. Ito sa kumbag na isa di. Nasi Chichi Dani pangas po siya. Isa kayo to, Chi. Ito kito, Chi. Dili ba pangas mama? Mapa sila daw. Ikaw na? Pangat pa pala eh. Ikaw na lang. Ako ka. Kapag gagawin mo na yan. Nagagto man sila gagayan. Ikaw ito tapiro ng Chichi oh. Gagayan. So, kaya ko sa kaya ko sa lalo. Kukuhanin ko. Dito me. Chi, George. Yes, ano? Balik ka na dyan tayo. Ano? Ikaw pangas? Pangas ako? Lang. Ganun. Bye-bye. Bye-bye. Bye na.
lang, Iswell. What's up, Dani, guys? Nasa babaw, guys. Yes. Nami sa 7-Eleven, guys. So, ko kasi alam ginabihan ng itiin. Tamangod sa kong isa kabag. Nabihan mo ng itim di ay. Miss kayo mo ituyo. Ayan guys, si nanay nagpalit ng grapes, apple, at orange, at yung mangga or mango. Pamili dila nay. Ay do ano, umataro na ako. Avocado. Si onsa, papaya. Papaya guys. Orange. Orange. Ay! Hindi ka naman nagsabi. Baby join kita. Kaon sa kukuha na orange. The orange. Ay! Orange. Ilan? Ay, kumaga natin. Busy mo na ninyo. Iba kayong balingan, misamis, or random. Hi guys. Pwede tayo balot? Ha? Ikaw. Ikaw. Ah, sa tayo. Baluts. Ay na lang. Ah, Alit sa kasi balot. ay na. Dapat sa balot, dapat sa balot dito ka magkaon. Ay na. Pero hindi mo. Oh, di pa nila dito na kaunon. Namila ni Mother. Naglapos pwede ka hasta ang sweldo ni Mother. Yan di pa kuha. So, nakasweldo na sadta guys. So, nara akong mga prutas na ipalit guys. Napalit mi sa prutas. So, naara. Wala na ako gidagan kay madaot ng good siya kuan. Hindi na ako makuan. Yung budget na siya sa pila ka adlaw. Palit mapod. Pipino, carrots, cabbage. Oh! Wala pa. Wala pa. Mga ahos, sibuyas. Nagsugba si Alan sa bangos. Kana hinatag na ni ate guys. Di maya-mia. Kuman may nagpalit kay ang puro isda dito bangos. Ah, hinatag na ni ate maya-mia guys. Nagpaksipod sila. La, pagkuhan na lang kung sa'yo mo kanon la. Ay, niya po ka mag... Nagpalit ko sa lato. Mura ng lato. Nag-ilaw ko na si Papa guys. Kami napalit sa isda nga bangos. Ang isda ko dito sa merkado, tanan bangos. Nana, tanan. Nagkilaw si Papa sa bangos.
Dami, di nagkilawan pa. Ano yung pay na ito? Pinakitamos. Napadalan? Di ko makakauna na guys, kaya mo nang ibawal sa ako sa doktor. Unod sa bawa iya. Sadli ko na nagkaibog karon. Ibahog sa lupo. Napoy maeso. Pinagay ka ba yun mo? Ugman ako na ni magkuan palungag ni mama. Kinatag ni Auntie Mercy guys, gikan nila ni Aing Kumiloy. Papa ni Joy Vlog. Muna ni akong kanon karon guys. Muna ni akong konsumo karon mato pa ni Mimi bahog sa manok. Check kaong gana ng bahog sa manok nay. Muna ni atong kanon habang buhay. Uma namin maglungag. Maglungag gina na uma. Ngapon na sila. Nagkuhan si Papa naghiwa pas Papa sa iyang lamas sa iyang kinilaw. Ila Joy Joy. Ali Auntie Mercy! Ngapon. Si Auntie Mercy na ni guys. So, nag-upload siya kay Hinay kaya di pa kabot ito siya balay. Hello guys! Kapahatod be. Ako po ni hatod ila ni Joy Vlog. Yun, napadalan dito yung mama mo to. Tawa dito ngot dadali ko si mama ko. Sudan. Pagkain mo lupa, pagkain mo lupa. Di pa niya pa na to te. Uy, Riluna. Riluna. Ay, wala di sila Riluna. Gisugod eh. Ini hatod naman si Joy Vlog na ni guys. Nag-upload ka Joy? Nagplog ko, hinay kayo, wala na ikuan man ako. Dito sa taas? Dito sa taas ba? Nay, pinsan na dito. Unsa man ninang? Gihatag ay Na, kalami ba? Ulay, oh. sauna paborito ko na pero karon di na ako kaibog na. Ano man? Munang ibawal sa doktor sa ako nga suda isda. Pinapadan ang mama ko. Gibawal na sa doktor na ako nga isda. Hindi na kagdaon na ni. Di na ko na nagkaon. Kay Anak ko karon na. balang tada nagkuan. Kana gid siya daw tilapia mo gibawal. Tambok man. Gani. Manok bawal. Karne bawal. Isugo na sila guys, Auntie Mercy. Sige na. Panyapo na mo, sige na. Muna edit na.